Sige, so padayon ta. Madod pa, a vision without action is hallucination. Madod pa ni Mayor Diamante. Kini mao gibutyag sa mayor atol sa pagiginabi nini sa mga tigbalita. Human sa ilang second quarter meeting sa mga nagadaiyang national government nga gipahigayon sa Tuburan 360. Kining panultihon maoy nakapaaghat sa mayor aron aksyonan dayon niya ang mga illegal nga pagpamutol sa mga punuan sa kahoy nga gihimong uling sa mga mag-uuma. Ang mga mag-uuma kaniadto ilang panginabuhi ang pagpanguling sa mga residente sa maog lungsod aron ilahang panginabuhi mga kabumbo. Unya makadaot man na og ang ato mga kabukiran maupaw na kag gipangmutol ang kahoy kag gipanguling. So nangita og solusyon aga mayor mga kabumbo. Ang solusyon mao ang pagpananom og kape sa lungsod nga gitawag og Tuburan Coffee Farm mga kabumbo. Nga diin ang mga lokal nga kagamhanan inabagan sa Department of Environment and Natural Resources National Greening Program namugna ang pagtukod og coffee farm hulip sa naguba nga kinaiyahan. Matod pa ni Diamante, aduna siya personal property nga niabot og 80 ka mga hektaryas nga gitamnan niya og kape para makasustain sayag coffee shop apad ang makabenepisyo nini mao gyapon ang mga mag-uuma. Mao ang mga farmers nga residente sa maong lungsod isip ilang bag-o nga panginabuhian hulip sa ilang ganaandan nga manguling mga kabombo. Delikado pag madakpan ka diha, manguling ka nga wa kay permit, namutol kag kahoy, wa kay permits DNR na madakpan ka niya na. Madod pa sa mayor nga moabot kuno sa 3,000 ka mga hectares o hektarya nga yuta ang naay coffee plantation sa lungsod sa Tuburan. Nasayran nga ang lungsod sa Tuburan mao ang tinubdan sa kape nga lamian. Nga mao ang Tuburan Coffee nga unang homegrown nga brand sa kape dinhi sa lalawigan sa Sugbo nga gitanom sa mga farmers sa Tuburan mga kabombo. Matod pa ni Mayor Diamante nga mahimong coffee capital of the Philippines ang lungsod sa Tuburan. Maayo kini nga initiative sa mayor tungod kay gawas nga nakatabang siya sa iyang mga konstituente nga dunay klaro o regular nga panginabuhi, klaro nga trabaho, nakatabang usab siya sa kalikupan tungod sa mga farmers nga dili na manguling mga kabombo. O ga-develop pa jud og maayo ang ilang Tuburan 360 nga mao karon ang tourist attraction sa lungsod sa Tuburan nga diin kanunay kini nga dagsaon sa mga lokal o foreign nga mga turista mga kabombo. Kay bao na mos mga tao karon kung unsay uso sa Facebook mao jud dayon ang dagsaon sa mga tao, mao nagdaghan kayo ang mga tao nga permi moadto sa Tuburan 360. Bag-ong tourist spot ron sa lungsod sa Tuburan. Matod pag daghang mga adto bisan pag dili taga Tuburan, tagalain nga lungsod moadto kay ma-picture ngadto karon sa Tuburan 360. Subay sa maong hisgutanan mga kabombo si Mayor Aljon Diamante iyang giauhag ang iyang kauban nga mga mayores sa 44 ka mga local government unit sa lalawigan sa Sugbo nga motanom og 1,000 ka mga hektarya nga kape. Kay kani kuno ma-translate ni ngadto sa 13.2 billion industry. Ang founder sa Tuburan Coffee nga si Mayor Diamante nagkanayon, iyang gusto, iyang damgo nga dili lang mailhan ang lungsod sa Tuburan nga isip coffee capital of Cebu. Gusto siya nga mailhan ang lungsod sa Tuburan nga mamahimong coffee capital of the Philippines mga kabombo. Kaya iya nakita nga dako kayo ang demand ron sa kape. Kay sa unang panahon ng mga batanon di man manginom og kape. Karon, naagid tay market, na kuno kape, na kwartas kape kuno. Mga kabombo matod pa niya. So ang mga tao dito karon sa Tuburan, imbes nga manguling sila mga kabombo, imbes manguling, mananom og kahoy, o niya ilang iuling, madakpan pas DNR, mga priso pa. So iyang gitagag trabaho wala pananom diag kape. Ang kanang kape itanom na, ang kanang iyahang bunga na i-process na. Mo na ilang kape dito karon sa Tuburan mga kabombo. Oras sa Philippine Standard Time 31 minutos sa kalabay sa alas 8. Ato sa Palos